Our eyes, mga kapaglaom, are one of the magnificent illustrations of how great our God is. And through our eyes, we can read and we can see the beauty of our surroundings and the people around us. God gave us our eyes, and it is our duty to take care of them. Tonight, let us be reminded of the things we can do to keep our eyes healthy. Diri lang sa Tuburan sa Paglaom. Ana kabas sa kahimtang sa kalibog o kaguol. Ikaw ba nagapakigpisog sa mga gawi nga nagadaot o nagagawong kanimo? Ubuot mo ba sabton ang kinabuhi o mga panghitabo? Adunay tubag o kiya alang kanimo dinhi sa Tuburan sa Paglaom. Diin hisgutan o sisahon o sabton ang mga isyu sa mga kabataan, mga batanon, mga magtiayon o mga ginikanan. Imong mabatnan ang masaligan nga kiya ug bag-ong paglantaw gikan sa Tuburan sa Paglaom. Maayong gabi kaninyong tanan, mga kapaglaom. We are so happy to be back again here at Tuburan sa Paglaom. And we are so happy for having you sa tanan natong mga listeners sa radio and sa ato ang mga viewers from GSA Channel 37. We are so happy nga kanunay gid mo nagsuporta nining programa o kanunay gid mo nagalantaw niini because I believe na panalanginan mo niini mga kapaglaom. And I also like to personally greet my family, ang akong mama, and sa ako ang mga igsuon. I pray nga naagid mo sa safety and mayong panlawas. Kirk? Yes, maayong gabi sa atong tanan mga kapaglaom, mga atong gusto namon ni Panimbayawan atong mga paglaom nga galantaw karon sa atong mga live streams sa atong different nga social media platforms, especially sa atong mga pages sa Facebook, sa Hope Channel South Philippines nga page, sa Tuburan sa Paglaom nga page, o sa ato pong mga channels sa YouTube. Kung magalantaw mo karon dira karon mga paglaom sa atong mga YouTube channels, mayong gabi kaninyong tanan dira. O katong gina-encourage ta mo nga i-like, follow, subscribe atong mga channels and pages ug i-share nato na sa mga friends and families nato para sila pod makadungog sa mga manindot nga mensahe nga ato madunggan diri sa atong programa nga Tuburan sa Paglaom. Ug gusto po na ako personally i-greet akong family sa Davao og sa Bukidnon kung asa man mo karon, kung sa inyo ginabuhat nyo karon. I hope nga nanindot po yung kahimtang. Tama, kahimtang na ba? Muna nga, good evening na sa atong tanan. And we are so fortunate karon gabi nga natay guest lecturer who will be talking with us a very kanang nindot jud kang topic di ba karon gabi no nga. Yes, I'm very excited with that. Yes, we're very excited gyud. So muna nga, Doc, kaning basig na kay gusto ipang-greet or there sa atong mga kapaglaom iingon. Mayong gabi sa tanan. Ang ako na siguro mag-greet for now are mga kailan namo sa Upper Carmen, Zone 10. So, good evening sa tanan and we hope nga dili lang kamo ang mabless pero ang mga uban po ng mga listeners sa atong program this evening. Yes, thank you so much, Doc Carla, no, for accepting the invitation nga isa ka sa mahimo pong lecture diri sa Tuburan sa Paglaom. And mga kapaglaom, no, tonight we'll be discussing different topics, di ba, Kirk, no, nga in our previous episodes, we have talked about mga emotional problem, unsay angay nato nga buhaton when we're facing different kind of situations, labi na as we deal with our fellow men, no, sa ato ang like insecurity, unsaon nato na siya pag-overcome, no, that what we have discussed in our previous episode, di ba nga, isa din ni sila katuwi ni inferiority. Because when you have insecurity, we feel inferior. Yeah, we feel inferior. So mag-uban din ni sila eventually kay cause di ay ang inferiority nga na kay insecurity. Na kay insecurity mga kapaglaom. And I believe you're very blessed with our topic and I believe po nga naka-open gito sa inyohang mga huna-huna kung unsa di angin atong buhaton and unsa di mga signs nga naka-experience na din ka og insecurity sa imuhang self. And what is the best part that we can do to help ourselves and also the people nga ato apong nakita nga sila po day mismo. Naka-experience po day sila mayong anak. Inana. And according po sa itong fast last week nga out of 7 people, na 6 kabuok, Doc,
ang kaka-experience og insecurity. Insecurity. So, And that's taas-taas very kita nga. alarming, di ba? Almost 100%. Yes. And I think karang isa masiguro po ko anak, Kirk. Pero sige, tulura man ta diri, so sure ball, kitang tulo na insecurity. Alright. But then, of course, we have hope, di ba? We have Yes, hope. muy importante. Yeah, amidst of that insecurity, amidst of the negative effects that we have experiencing and kanang naagipuruhan nga kita Yes. git personally maka-experience ana, but still we have hope na Yes. ato din na siyang ma-overcome, and that is to have that solidarity to help each other, and of Tinabangay course good. yes, tinabangay nga instead nimong i-drag down nimong mga tao around you, but ato siyang i-uplift, no? Encourage. And then supportahan siya, Supportahan paminawan, yun. di ba? Paminawan. And then kung concerned di ka sa iyaha, dili lang kay paminawan, ano mo siya, palabay, this is dalungan, di ba, Doc? But also, imo po siyang ilailahon, gano'n sa kaya mga background nga nung naka-experience siya, ana. More active pud gyud ang atong reaction ana. Kaya dili lang nga paminawan to sila, but naputay himuon nga mas maging comfortable to siya nga tawo, especially if nagaagi siya ka ng insecurities and unsa pa pang ginaagian niyang. Una nga nindot yun nga we must be active listeners mga kapaglaom. Yes. With empathy gyud dapat Yes, atong that's right, no? Yes. Hindi nato na kalimtan ang Yes. pag-empatiya sa to ang mga isig katawo. And right now, mga kapaglaom, no, we will be talking another personal or social, it's not social issue ba ni siya, but personal issue. I know personal issue or sa mga uban po, because this will connect to our health, no? Yes. And ang atong topic karon mga kapaglaom, it's all about pag-atiman sa atong ay pag-amping sa Yes. atong mga mata. And yes, tonight we will have another 3 questions nga atong tagaan og mga tubag, no? Tubag sa ato ang guest lecturer. Og ato na siyang mas more pa ila-ilahon pinagi ni Kirk. Yes, mga kapaglaom, nanaputay tulo ka pangutana karon nga atong paghahatag og tubag. So mo niya tong una nga pangutana mga kapaglaom. Unsay nakanindot sa mata? Di ba? So ang mata isa siya sa pinamurag common nga body part sa tao, di ba? Nga murag mauna sa siya, ma-overlook lang siya kay tungod lagi nga tanan tao na mata. Tanan tao murag kaning ano ra ba everyday ka makita na, so di mo fully ma-appreciate usahay kung unsa gid ang wonders and beauty sa mata kay di ba kay dili lalim ang function sa mata. Di gid lalim. Muna nga ma-overlook na to na usahay, so dili na to mahibal-an kung unsa gid ay ang beauty o unsa nakanindot sa mata. So muna ang first nga Ang question. ginato siya no nga sama pa sa tong title, pag-atiman, pag-amping sa tong mata. Oh, so muna, mga kapaglaw, mo itong unang nga pangutana. Ay kaduha, unsaon nato pag-amping sa atong mata? O, diba? So, di rin mag-come in si Doc. Kay siya man ang expertise ani nga Yes. field. So, Doc, maminaw ginayon niya sa imong lecture kung saan di pag-amping ng mata na mo. Di ay murag, usay, bilar-bilar. Kaya na again. Muna nga. Angay na to nga makauno, itong mga diet. Diet, dapat na sa tayo atong practice. lifestyle. Unsa atong lifestyle dapat nga makahatag og importansya sa atong mata nga healthy siya pirmi. So muna ikaduhan to nga pangutana kapaglaw mo atong ikatulo nga pangutana kay unsay kalabutan sa atong pananaw sa atong kahimsog. So unsay importance ba sa atong vision in relation to our health? Mo ba na atong Doc, no? So muna nga ato ang tukion karon kagabin una mga kapaglaw, mahibal-an nato kung unsa day relation sa atong eyes or sa atong vision sa atong overall health. Ingana. So we are so thankful nga na karon kagabiin una nga na ubanan tag usa ka very special nga kaning lecturer. Isa ni siya sa kaning mga guests nato diri sa atong programa, di ba? So Yes, she will be with us for Yes. 2 consecutive episodes. so next episode, abangan po nato siya. So, ayang pangalan, di na ito padugay na. So, siya si Dr. Carla Bacomo. Isa siya ka-ophthalmologist o isa ka freelance missionary volunteer. Wow. So, ato siyang ilailahon later on pag yun sa Hawaii lecture siya and ato siyang panghatagan og panahon para magahin sa iyang lecture. And mga kapaglaw, while listening to Doc Carla, we would want you to share also your questions or nabang mo yung mga i-add pa regarding sa itong topics about how are we going to take care of our eyes at atong vision. And before pagid mo speak si Doc Carla, we have this little reminder para kaninyo nga makapahatag nato og great hope o great nga changes puts as we deal our different situations sa itong kinabuhi. Let's watch this.
Good evening, everyone. So, salamat kayo sa higayon nga makashare ko og something about kanang gina-excitan sad nako, and this is about the eye. So, ang kining obviously no, ang kining nasa tong screen, dili ni siya Pilipino nga mata, obviously. But let's learn about kanang unsay, di ba? Like interesting na siya tan-awon nga sa kani pa lang na color. We are told ngano dapat man ta magtuon about sa mata. Murag gamay raman kay siya no, murag ay hara nato siya mahatagan og pansin kung napuling na ta, kung namula na atong mata, or kung nagburo na atong pananawan. Pero ginaingnan ta na isa ka author gaingon nga a practical knowledge of the science of human life, kinahanglan din ni nga naatay practical nga kaalam sa bahin sa siyensya sa atong kinabuhi. Kay kinahanglanon ni siya para nga makahimaya ta sa atong maglalalang pinaagi sa atong mga lawas. And naatay mga obligasyon nga kini dapat di ay nga makahibaluta sa kung unsay atong physical structure ug ang mga balaod nga naga-control ani. Kay for example, let's say naatay bag-o nga gadget, or siguro ang uban nagpalit og bag-ong motor. Dili man lang ta nga gamiton diretsyo, kinahanglan mag-ila-ila sa ataw kung unsay mga parts sa motor, unsay atong dapat gamit sa brake, sa clutch, sa kung unsa pa sa manubela, kung ibutang ang gasolina. Kani maingon ani kay para nga efficient ang atong paggamit sa kana nga makina, and dugay po siya maguba. And that is the same way with us. Kay grabe ka ini ka-complex ang atong human machinery, and especially when we study the eye, kanang kung ako mo tan-aw sa eye, exciting gid kay siya, and we will learn more later. So sa atong lecture karong kagabihuna, natay mga learning goals no, kay para nga naay pulos ang atong pag learn about sa eye. And first is dapat ta maila-ila nato ang mata, ang mga parts niya ni no, and also ang mga basics kung unsaon nato pag-atiman sa atong mga mata. Ang mata, ginaingon ni siya, the eyes are the windows to the soul. That means our mind, also our spirit, and we can see it, di ba, maskin sa mata lang, nga makita na nato kung suko ba ang tawo, or kung nakuratan ba siya, or kung naguol siya, or kung na-happy siya, di ba? So by the eyes only, naa na tay insight kung unsay naa sa huna-huna og emotions and sa spiritual nga situation sa isa ka tawo. But also, dili lang sa kana, but also sa atong physical health. The eyes give us a clue kung kamusta ang atong lawas. So for example, ang uban mayon nga luspad kay ni siya, because pag makita la sa mata nga luspad na di ay siya, so that means nga possibly na ay blood disorder, kung ngano na siya nga nakulangan siya sa pula siyang dugo. And then for example, kaning box sa ubos no, nga murag nagburot-burot din ha ang mata. Those are cholesterol deposits nga maka-clue na siya nga mahatag nga kini di siya nga tawo na siya problem with cholesterol regulation baka ha, or how the body produces cholesterol nga diha na ni deposit sa iyang around the eye. And then kung makita pud ta nga yellow ang mata, then we can say nga nani siya problem with the liver. So, pinaagi sa mata, it gives us a clue in many ways sa mga diseases nga naa sa atong body. Of course, the eye itself, pwede yun siyang magka-problema sa mata lang yun mismo. And so, that is why we need to have, kung atay mga ginabati, we need to have also a thorough check-up. Daghan kay na siya og steps ginahimo sa mga clinic, sa mga ophthalmologists, no? Para nga ma-arrive gyud sa sakto nga pangalan sa sakit ug unsaon pag-treat sa kana nga problema. So atong ila-ilahon ang mata karong gabi una. And naata aning basic parts of the eye. Murag kun inyo siguro tan-awon, murag lisod pa kay siya sabton, no? Pero you can think of it sa eyeball nga mura siya og kanang
kining bola. Mas gamay pa siya actually aning pingpong nga ball, no, ang the average eye. Pero kung inyo nang tan-awon din sa atong screen, makita ninyo if you natay model din sa isa ka mata. This is a plastic model. Obviously, dako ra gyud kayo siya, no? Pero kung makita ninyo, ang front part sa mata, transparent na siya. So, ang ubang mga tao nga wala, kung dili ta mag-take notice ani, moingon din ta nga, itom na ang atong mata. It is not actually itom na na siya yung murag bildo din ha. Ang murag ingon ani ba sa amin nga, transparent and clear which allows the light to pass through para makakita ta. So that is called the cornea. And grabe kayo na siya ka-sensitive nga muna kung magpuling ta, ma-feel yun niya sakit na and gasabal na. So the cornea is one very special part of the eye. So kung moadto na pud ta, kung ang sa likod sa cornea natay ginatawag nga iris. So ang iris mo na siya kung sa atong picture sa front, blue siya, no? Pero kita kay Filipinos man ta, so ang color actually ana is brown. Ang uban mo ingon og itom. Wala lang gid siguro nila natan-aw ang ilang mata, pero kung mo shine ka og suga sa imong mata in front of the mirror, tan-awon ninyo karong gabi, brown na siya. So ang sa brown dayon, it is like kaninag more siya og kanang mainat-inat nga structure nga ga-close and open siya, ga-move siya, and kanang center niya nga naay buslot is where kung unsay atong makita dinha galusot ang atong panan-awon, and that is called the pupil. So palibot na sad sa kining puti nga part sa mata na ay nakapatong dinhi nga mura siya og murag kumbaga like habol nga semi-transparent which we call the conjunctiva, and kung mag-sore eyes ganita mo na siya maghubag, mag-infection mo na ginatawag natong conjunctivitis, no? And then ang sclera under sa iyaha nga mo na siya ga-hold sa form sa mata nga dili siya malupyak. Wala mo nag-wonder nga no dili malupyak ang mata, no? So also ang retina sa sulod sa mata, it is like a It is like a tissue paper na semi-tremor siya. We cannot really arrive at the right kanang marag. Mas maayo gud makita siya for yourself, pero more siya tissue paper nga dali kaayo magisi, pero at the same time more siya transparent nga cling wrap nga grabe kay siya mo pilit-pilit on itself. So ingon ana siya ka delicate nga structure, pero ang kakuyaw kay kining retina, even though more siya cling wrap nga more siya tissue, nakakonect kini silang tanan, nakakonect dayon sila sa murag ingon ani, mahimo siyang ga-collect din tanan sa optic nerve, ang tanan niyang makuha ang light rays, and then what we see as light, gina-transform ni siya into electrical energy. Ingon ana ka-amazing ang mata. And then, of course, kung unsay light nga ma-receive, no? Unsay light nga ma-receive from here going inside through the back part of the eye, and then through this optic nerve, mudagan din siya sa likod sa atong ulo, padulong sa kining back part na to, which we call the occipital lobe. And then his occipital lobe, mauna siya ang ga-interpret kung unsay atong makita, kung tao ba, baka ba, sakyanan ba, iro ba. So dinhi ang interpretations atong makita, kaya actually atong makita are just light rays coming in, green, kanang the spectrum of colors, no? But ang interpretation is through the visual processing center. So ingon ana ka-amazing ang mata. Like, kung i-compare nako sa other parts of the body, let's say for example sa heart. Ang heart kay mura siya muscle nga, like muscle lang gyud siya, and then move lang siya. Ang brain pod kay mura siya lump of clay, mura siya clay.
nga kanang like giporma lang, pero ang eye, it's like lahi-lahi siya og parts nga lahi-lahi og components and lahi-lahi og ang ilang mga kanang the way sila nga they come together bitaw nga like for example nakakaaning tissue, and then we have also wala na ko na mention ang extraocular muscles. Ocular meaning sa mata, extra outside. So these are the muscles sa eye nga muna sila responsible nga no makalihok-lihok ang mata, and also nga magdungan pa gyud sila up down left right. Can you imagine kung ang isa ka mata gusto lang magtan-aw sa tuo, and then ang isa gusto magpundo sa tunga na maglibat gid ang pananawan, mabanggaan pa. But this is why nga amazing kaayo ang paghimo sa mata, and I can say nga ang uban no nga like for example we did not touch the lens, pero the lens of the eye kining nasa likod sa iris, isa po na siya mura siya kung maka-imagine mo M&Ms nga transparent nga kung magtigulang na siya, mag-cloudy siya or mag-brown siya, and it forms the cataract. So all of these structures ba nga kung imo na silang uban nun, and then kung sa uban pa nga mga tao nga they don't believe in God, kanang imagine daw nga iuban to ninyo ang mga iuban nato ang kining mga lahi-lahi nga mga peculiar nga mga structures, and then pagkahuman uyugon dahil nimo sila, and then mag-expect ka nga ang mugawas mata nga grabe kaayo ka complex. Murag makaingon yun ko nga impossible, and when we really study the eye, we can see that there is really an intelligent designer behind the eye. So that is what makes it really interesting. And ako po unta kanang usahay kanang magtan-aw ko sa microscope, makaingon ko gahandom ko nga tanan tawo makakita kun unsay akong makita kay kun if we use a slit lamp microscope kana sa mga clinics, actually maka-zoom in mian og pila ka xxx nga makita namo ang gagmay kaayong mga blood vessels and the red blood cells nga gadagan sa sulod sa blood vessels kaning gagmay gud kaayo din ha no. And makaingon ka nga amazing good kaayo, and for me pwede ko maglingkod din ha the whole day magtan-aw lang sa mga gadagan nga mga red blood cells. And so with the structure of the eye, we can really see how amazing our God is, and He is the intelligent designer behind the eye. So now moto gamay lang to siya no, kay dili man nato maisa-isa, daghan pa na siya og ubang parts wala na ako na mention, pero mo lang to for atong basic nga ma-learn. So ang kining part sa eye, kada part ani niya pwede ni siya makahatag og pagkabulag if na ay problem, whether sa cornea, whether sa lens, whether sa retina, pwede, whether sa optic nerve, pwede na sila tanan makahatag og problema, mga makadala og visual disturbance or even blindness. So, how do we take care of our eyes? I was thinking unta nga mag-discuss og disease sa mata, pero dili man tanan tawo pod nga magka-problema sa mata no, or maka-recognize ka na sila problema sa mata, but all of us pwede gud na gyud tay role sa atong pag-amping sa atong mga mata. So here are some practical ways to care for the eyes. Ang isa is to use the eyes in such a way nga ang imong atong activity, atong lighting, and atong distance insakto. For example, in reading, no, naatay proper lighting, and sakto lang po siya ka layo sa ato, dili po nang too close. And for example, sa use sa cellphone, dili maayo nga dark, ngit-ngit na ang tibuok kwarto, and then ang suga sa cellphone maura gyud na siya diretso sa imong mata. There has to be another source of light from somewhere else, so mas maayo nga i-switch on gid ang light. And we also have this 20-20-20 rule. Unsa man ni siya? For those who are frequently using their cell phones or working perhaps sa kining mga in front of computer screens, no, nga dinha lang permi ang work, it is really wise for us nga mag-follow ani nga rule. So unsa man ni siya nga rule? Every 20 minutes,
maglayo ta og tan-aw, mga 20 feet away, and we hold that gaze for at least 20 seconds. Makapahulay ang atong mata in that regard, especially if ang atong tan-awon kanang humok nga colors or cool sa mata, which is amazing kay ang Ginoo kabalo na gyud siya ang nature around us, ang green trees and the flowers and the blue sky. So those are things that the color niya may makatabang sa atong mga mata, and also our mental health as well, no? And also another way nga take care nato atong eyes is trauma prevention, di ba? Prevention is better than cure man gyud. So kung unsay atong work, whether at home or kanang work gyud, let us be reminded nga naay mga things nga pwede makahatag og problema sa atong eyes, especially siguro ang uban nga grabe kaayo maggamit og mga chemicals, pagpanglimpyo, ingon ana, ang uban mas plasyan sa ilang mata, pwede gyud na siya makamelt sa cornea ko, depende sa severity, kadaghanon sa chemical nga nisulod sa mata. So let's always be one step ahead sa atong in anticipation of what could happen. So magsuot gyud tag atong goggles, mga eye shields, and whatever else nga kanang makatabang sa ato to prevent trauma. But if trauma man gyud happens, no, kay dili man gyud malikayan ang aksidente, then kung chemicals gani, hugas gyud dayon with water. I-wash off gyud na siya. For example, kung ang right eye man ang na-splashan og water, sa chemical, hugasan siya og water, pero if let's say for example naka-under sa gripo, ayaw itilt imong face nga imbis nga nagwash ka dinhi, ang chemical na hinuon tulo po dito sa pikas, no? So duha na hinuon kabuk mata, so always away from the other eye. And if both sa chemicals and non-chemical, after to nga maka-wash copiously with water, magbutang ta og eye shield. So just like the one in the picture, ang kining eye shield, there are eye shields that can be bought on the market like this. Pero kung wala, you can take a piece of cardboard. Kani ako na siyang gi-cut daan para ma-modify. Dili siya cardboard, pero paper lang siya, nga, makapakita lang. So you cut it, marag circle, and then cut it this way until sa center. Of course, make a hole there kay para nga makakita pod gihapon ang tao. And then imo siyang pormahon og cone kay parang nga mao ni siya ang mahimong eye shield na dayon, temporary eye shield sa patient. And then you plaster it over the eye kay parang kana siya dili accidentally, imbis na trauma na to, no, malugod sa patient or makalimot or dili mabantayan, matusok na pod. So whether blunt injuries or sharp injuries, kaya say para sa school, no, na ay mga bata nga matusok lang ilang mata sa mga lapis or ingon ana. So that is one way that we can help sa mata nga dili na madugangan. Of course, right after this, mag-seek yun dayon ta og professional eye care, no? Kay para ma-examine og sakto and mahatagan og sakto nga treatment. Also, of course, we do not forget to include nutrition because ang eye, again, it is part of the, di ba, window lang to siya sa health sa body. And so if kung naay problema sa other parts of the body, let's say for example, even with vascular diseases, even with hypertension, pwede nga magka-problema, mabutahin nun ang mata. So let's eat those foods nga makahatag og health sa atong body, which will also give health to the eye. So dili lang man ta mo ingon nga kanang unsa man gyud para sa mata. Actually, when we eat nutritious and healthful foods, it's for the whole body health. And ang eye
will benefit from that as with other parts of the body. Kay dili man ta pwede nga ang ato lang ipakaon na mahatagan og benepisyo ang matara or ang kamutra or kung unsa lang ba nga part sa body. And so let's choose those foods that can bring health and healing and life to our bodies. Then also, what does kaning kuan, pwede di ay ni siya ang pag-take care nato sa atong eyes. It has to do with our mind and our brain. So ang atong pag-take care sa atong brain and mind. If you recall ang atong picture ganiha sa eye, no, gikan siya sa ang optic nerve, gikan na sa eye, nidagan siya padulong sa likod sa brain, kay dito ang processing center. So again, dili pwede nga ang tanan nga na-receive information goes right to the brain. And kini, I'm sure nga dili lang ako ang guilty aning excessive indulgence in seeing, especially nga naana gyud ang atong mga sa una ang TV dili pa mabitbit, pero karon kay naa naman samot pa sa TV, naa sa atong mga kamot every time, every moment of every day, no, naa sa atong mga palad ang atong mga screens. And so ang kini siya, we have to be really intentional sa atong pag-decide nga unsay akong dapat tan-awon, unsay dili. Because ang emotional health nato also is factored by the things that we allow ourselves to see. Mao na ginahatagan ta og laygay nga whatever is true, whatever is honest and pure, and those things nga mo na siya makapahatag og dili lang kay health of body but health of mind. And so here in this verse it says, I will set nothing wicked before my eyes. Nga mag-avoid ta og mga things nga makapadaot sa ato spiritually and physically at the same time. And so, in summary, the practical ways to care for the eyes include, of course, there are also other ways to care for the eye. No, dili lang yun siya like super comprehensive because we don't have the time, but proper eye use, the 20-20-20 rule, trauma prevention and trauma care, and eating nutritious foods, and also taking care of your brain and mind through eye care. So I hope nga murag na igo nato ang atong mga learning goals nga nakwenta sinati tagamay sa structure si eye, and also nga nakabaluta sa basics kung unsaon pag-take care sa atong mga mata. So please allow me to share this encouragement with you this evening. Nagaingon ninhi, "Oh, taste and see that the Lord is good. Blessed is the man who trusts in Him." Naade ay gini-encourage ta nga tan-aw nato nga ang Ginoo siya maayo, kaning to experience for ourselves kung unsa ang kamaayo sa Ginoo. And He is our God nga, not only our Creator, pero siya pud ang ga-provide para sa ato, and He sustains us even to our everyday vision, no, nga gina-enjoy. So let's praise our God sa wonder sa eye nga iyang gihimo para sa ato, for us to enjoy the beauty of His creation and experience His presence in our midst. Thank you and God bless you. Ang adlaw nga musilak sa Kabuntagon, ang dagat nga taman lang sa kabaybayon.
Mga kapaglaom, it's time for our Fast Facts. Alang sa itong Fast Facts, we'll be discussing about the two common eye problem nga atong masinati. No? And this is not just here in the Philippines, but all around the world, mga kapaglaom. This is a worldwide study. And according to that study, mga kapaglaom, top 2 nato nga mga eye problem is first ang refractive errors. So, unsa ning refractive errors mga kapaglaom no, mani siya ang mga myopia or nearsightedness. We have the hyperopia or the farsightedness, and we also have this very common pud kay nino ang astigmatism. So, naday dira na belong ni siya nga mga eye problem no sa refractive error. So these conditions occur when the shape of the eye prevents light from focusing directly on the retina, leading to blurred vision. Refractive errors are often corrected with eyeglasses, contact lenses, or refractive surgery, mga kapaglaom. And the other common eye problem nga atong masinat or possible na itong masinati, mga kapaglaom, is what we call the cataract. I know nga very common gikay ni siya sa inyo ha. And unsa ni siyang cataract, mga kapaglaom, no? This occur when the natural lens of the eye becomes cloudy, leading to blurred or cloudy vision. No? Same po siya sa refractive errors. Decreased color vision and increased sensitivity to glare. Cataracts commonly develop with age but can also be caused by factors like diabetes, smoking, and prolonged exposure to UV radiation. And right now, mga kapaglaom, no, since we already know these two common eye problem, unsa po kaya ang angay natong kaunon, no, nga ato po ni siyang ma-prevent. And we have Kirk to say that. Okay, yes. So muna itong mga pagkaon nga angay pagkakaunon para ma-prevent na to ang mga, or makatabang siya sa to ang eye health care. Ana. So ang una kay leafy nga green vegetables. So mga pagkaon daw nga sama sa spinach, kale, and collard greens are rich in antioxidants like lutein and zeaxanthin, which can help protect the eyes from cataracts and refractive errors. So katong top 2 ganihang mga nga sakit sa mata. It helps by reducing oxidative stress and inflammation. These nutrients are also found in high concentrations in the macula of the eye, supporting overall eye health. So sa ato di sa Pilipinas kay sa mga green leafy vegetables nato diri commonly Mga alugbati, kamunggay, pechay, kana siya. cabbages nga so kanang kung dili necessarily kaning mga kale kay mo dili man ni common sa tuwa sa Pilipinas no mga kapaglaom kung unsay mga local na to ang mga green leafy vegetables kana pwede jud kay na siya makatabang sa ato ang eye health. So ang ikaduha kay ang fish. Oy, fish daw. Common po din sa tuwa. So fatty fish like salmon, mackerel, and sardines are excellent sources of omega-3 fatty acids, particularly the DHA or the docosahexaenoic acid. Tama ba ito pag-pronounce, Doc? Pero sige. Which are essential for maintaining the health of the retina and preventing cataracts and refractive errors. DHA helps to keep the cells in the eye's membrane flexible, which improves vision and reduces the risk of eye diseases. So, fatty fish, sa ito ang sardinas matusa na mention sa tulo ang murag basta common. kay omega-3 fatty acids rich omega-3 siya, fatty acid rich nga fishes. So sa ito ang sa na-mention nito ang sardinas ang pinaka-common nga or rather nga murag available sa atong mga kapaglaom locally. So muna siya. Ang una sa to, leafy green vegetables. Ang ikaduha kay fish. So ang ikatulo nga pwede na to i-include sa itong diet na makatabang sa itong eye health kay ang citrus fruits and berries. So citrus fruits like oranges, lemons, and berries such as strawberries, blueberries, and blackberries are rich in vitamin C and other antioxidants that help protect the eyes from damage caused by free radicals. So vitamin C supports the health of blood vessels in the eyes and may reduce the risk of cataracts and refractive errors by promoting collagen production and maintaining the integrity of eye tissues. So, citrus fruits, calamansi, di ba? Dalandan. Rich in vitamin C. Vitamin C rich ng mga prutas, makapalawang. Kaya di rin sa mga berries po, kaya di kay common sa to, Even though na strawberry, pero medyo mahal. Mahal gid siya. So muna nga,
dito ta mag-resort sa atong mga affordable nga alternative. So, kato, kalamansi, mga kalamansi juice, dalandan, nga pomelo. Yes. Ingana. So, mga kapaglaw mo to ang tulo kapag mga food groups or mga types of fruits nga pwede na to i-add sa to ang diet para makatabang sa atong eye health. Yes, Diba? not just our eye health, but Oo. also sa tong whole Overall, makatabang siya sa mga magbalanse po sa atong diet. Ana. So, mga to mga kapaglaw, mahirap nga namin na tunan dito sa atong short nga fast facts, no? Ay, fast facts guys, so short yun siya. So, atong pagalantawan, sunod ang mga bubo nga pahinomdom. Transform your life to a happier, livelier, and healthier you. Discover the power of wellness. Share the gospel. Strive well, be well, and live well. With our new host, Pastor Teddy Baang and Shirley Coligado. Live well. Feel great! Heal thy lifestyle. Premiere Night, April 24. Yes, thank you so much for that wonderful reminder. And mga kapaglaom, no, we really had a wonderful topic kit karong kagabi. Like, busog gid kaayo Yes. mi Doc sa imuhang gi-share ganina, no, that it's not just about our eyes, but nag-connect pod ka kung unsa pagid ka maayo gid ang Ginoo for Yes. creating every part of our body. Sa mata pa lang daan, grabe na kay ka-amazing ang Ginoo, no? Makita na gid nato iyahang pagka-creative, yung pagka-gamhanan, iyahang intelihente sa kabana siya, no? That no Wisdom. other beings ang makakapyan. It's only God, no? Manang Ginoo gid siya nga tinuod because He Yes. alone can do such things. And right now, no, we only have few minutes left. Right now, ang atong program is about tuburan sa paglaom. And then we just talk about the eyes na and its parts, how are we going to take care of it, kung sa siya ka-amazing pagbuhat sa Ginoo. Now, how can we connect this topic, Doc, nga makakuha kayang punta og hope, ani, out from this topic? What comes to my mind karon is kanang our opportunity to see around us ang gugma sa Ginoo. Like for example, flowers. Kan ang flowers, pwede ra gyud nga walay flowers sa world kung imong hunahunahon bitaw. More aesthetic ra dito. Kanang like kon ra gyud siya kanang di man gyud siya kinahanglan for our survival. Pero if you see flowers around us, if you have the vision to be able to appreciate flowers, when you see that beauty sa nature, bang ibutan sa Ginoo, that is actually already hope there. Nga you see nga ang Ginoo, there's just something that makes us want to cling to Him nga. Kanang, I want that kind of beauty and peace and calmness. Ang bulak wala na balaka kung maskin mamatay siya ugma, no, it just blooms. And it's a beautiful reminder that God is in the process of restoring us. Nga maskin pag kanang ang palibot sa flowers kay kanang mga weeds nga mga pangit, pero still the flower blooms amid the kaning mga kasagbutan. Ito yung nana murag ingon nana po sa ato nga maskin sa kagubot sa panahon karon, we also can bloom that way when we are with Jesus. And Like sa ka-rose, maskin daghan ko kay thorns ang mga roses, but still you have the hope nga makita nimo sa flower nga grabe kayo kagwapa, di ba? Yes. And isa pa gina siya sa mga lessons pod nga atong makita, no, nga ang Ginoo gid mismo pod nag-provide, Kurt. Yes. Ang isa pod na ko makita nga murag lesson atong sa atong topic karon in relation to eyes ug sa atong hope kay kaning di ba na mention ganiha nga ang mata is intelligently designed. So sa kana pa lang nga linya, makaingon ta nga there is someone gid ay nga nag-create o nag-oversee, nagatan-aw sa tua. So mo mga kapaglaom, if we feel nga kaning kita ra usa sa kalibutan nga wala tay maduulan, di ta malimot nga naay Ginoo mga galantaw sa tua, nga ga-provide sa tuag life, nga kanang ga-sustain sa tua every day. Muna nga if dili ta makakita sa atubangan nato og mga tawo nga mosuporta sa tua, mutantaw kita sa langit sa taas kay ang Ginoo na ra dira ga lantaw o ga take care sa tua. Muna nga nindot kay humpot hunonaon nga atong lawas is kaning muna siya ang kaning result sa gugma sa Ginoo gani. Nga
dira niya mapakita ang kadako sa iyang gugma sa ato. Yes, na we were made special Special yun yun, sa oh. Ginoo nga di lang kay basta-basta lang like daghang mga parts na pa yung mga nerve Oh. cells na lahi nga mga functions, di ba? But ang Ginoo like amazing gid kay siya ang Ginoo, no? Like you Yes. can see his great love good for us nga inanata ka special para sa iyaha wa tani kay basta-basta lang og himo nga gitang gi-form og tarong, di ba? Sa Yes. creation katulad tan-awon sa creation. So And not only that, insert ko ma'am, pero kanang formed in His image. Yes. Yes, Aliwat formed kita in sa His Creator God. And we lose, kanimuning magka-depress ang tao kay we forget nga we have value in God's sight when we were made in His image. Ana ba? Tama gyud. yes, and that really connects pod, no? That's a comfort. That's a hope nga tong makita nga, di ba? We have talked about inferiority, about insecurity, about unsa pa to sa mga bullying, Sa mga bullying, effects sa oo. bullying. No nga from our eye, from how God created our eyes lang mismo ha. Out of our daghan pa nga Dadag- mga body parts Oo. nato, makita nato nga there is really hope. Yes. And there is really God Yes. who can help us overcome those hopeless situations, di ba? Tama yan, oo. Those difficult situations ka makadaot gid siya sa ato ang mga everyday nga decisions on how we handle ourselves, on how we deal people around us. So, if ever malimtan nato nga if ever we feel hopeless, mga kapaglaom, if ever nga kana bitang feel nato tong giingon nimo Kirk nga walay nag-atiman sa Oh. tua, try to study about our body, Okay. di ba? We can see the love of God Yes. by knowing all the body parts. Maskin mo start ta sa atong mata, di ba, Doc? That would really connect us to our Savior, to our Creator, which is Jesus. No, and thank you so much, Doc. Thank you so much, Thank you, Kirk. Sai. No, Thank we you will so be much, seeing Sai. you again in our next Doc. Carla Makapaglam will be with us again next episode, and we'll be talking still about our eyes, but other things na pod nga angay natong mahibaluan. And we hope that we'll be seeing you again, mga kapaglam. Now, invite your friends, invite your families, invite everyone para kitang tanan makahibaluan ning nindot gikayo nga information, no, sa atong mga adlaw nga mga issues sa kinabuhi and even an hour tong mga health or everything that talks about us and our Yes. community. Tungod diri sa tong programa, mga kapaglaom, May paglaom ka. Nakasala ako midamo kapasayloan gilauman sa Ginoo akong nabatnan pulong niya masaligan nasulat akong ngalan dito himaya kaniya mga manulunda na nagawin sa akong pagbalik nasulat akong ngalan dito himaya sa grasya tanang gipasay loob sa langit kayo't patulong ako nagluhod ako sa krus niya kadlok ibatin ako Pagabli sa langit nakita, nasulat ang ngalan ko. nasulat akong ngalan dito himaya kaniya mga manulunda na nagawin sa akong pagbalik nasulat akong ngalan dito himaya sa grasya tanan gipasay loob sa langit kayo't patulong ako nasulat dito sa libro grasya miluwas kalako kipasay loob gihinuan tungod sa
sa dugo niya, kaniya nasulat akong ngalan dito